Mahal gyud nimo ang justice. Ay! Fresh na fresh.
Cave. Cave resort. Oh, nindot kayo diri loy, fresh air. Fresh air. Very an entrance. Merry Christmas. Wala siya. Ako, fresh tayo. Love ka fresh. So, tigsisas lang muna ka. Gaingnan lang kung banbanan. Ha? Banbanan. Fresh kayo diri guys. Feel the feel. Grabe kayo kanindot diri guys. Ang buwan sa hangin sa dagat. Ang hangin sa dagat ma-feel good nimo ang justice. Ay! Fresh na fresh air. So, hi guys! So, na, instead sa view, akong nawong may giplaster na ako guys, no? Ay, kuyawan. Tamo na, pa-cute-cute. Pero mo ni view guys, so nice kaayo there, no? Ang kahangin sa dagat mo, hampas dyan sa imong nawong guys. Grabe kit kayo kahangin diri. The sea breeze guys, sea breeze. Muhampak to your body yun and you feel cold. Hoy, kuyawan. Sa mo na lang cottage guys, 500. Pero nagpili rami diri sa table kay upat raman po may pirabuyag. Ay mapas dahil silang nono. So, nami diri sa table. Magsugba nami guys. Kay murag yun na among dala mga isda. O magkaon ako sa mong pandesal. Kay gutom na kayo guys. Murag naabot mi diya mga 8:30. Mga 1 hour pod mi. Kay naghapit-hapit pa man mi sa merkado. Limpyo na siya isda guys. Pirabuyag nakakuha na may kuhan. Muna siya view guys. Grabe. Nice kay diri. I'm so happy. I'm so happy guys nga naabot mi diri. Nice kay diri guys. Oh. Na. Limpyo siya isda. Ay magsugba mi. Pirabuyag. Oy. Na video-video na ko sa surroundings guys, no? Ay, surroundings. Kaya ako jung gisulit ang akong laag kay Ginuko. Panalagsa na taon ta makalaag og layo-layo, no? Kay kapoy kayo ang kuan. Magbiyahe dayon. Kanang kalagwa po tay kwarta. Huy, wa tay salafe guys. So dapat ay ang laag nimo isulit jud mo og na kay mga 1,000 nga picture, 1,000 nga videos. Hoy, pang-update sa tanan nimong social media. Hoy, kuyawan. Sa mga guys, nagsugba-sugba na sila din ha. Nagtrabaho na. Ako guys, mura gini akong buhat, no? Nag-video-video pa, cute-cute. Ugunsa pa din ha. Mo'y gibuhat sila, mo'y naghikay tanan. Siyempre, ang Disney Princess, dawat limpyo ra gihapon ta during the pita, guys, no? Kamo na, may galing ako'y videographer nga tig-video sa mga kuan. Ako mga hanas sa mga pa-cute-cute over there, imot-imot sa daplin sa dagat, murag na yun siya'y kuan. Pinagdaanan sa life. Hoy, kuyawan!
Maayo gani akong videographer guys kay mingon sige te mo nate pag imot-imot dia then wavy mong mga hair then pose hoy Kuya Juan. Sakto na siyang mga instruction guys no nga paglakaw-lakaw din ha then pose. So muna guys ang behind the scenes sa akong mga reels sa Facebook. So muna na siya lakaw-lakaw over there. Grabe guys kusog yun kayo ang hangin pero ako lang gi-off ang sound kay grabe kay ang hampas hangin anak guys. Dili gyud kay igangon diring dapitan no labi nagbuntag. Grabe kay kabugnaw ang hangin sa dagat. Gi-feature man ni siya ni Mr. M katong vlogger bitaw kani nga kuan Heaven Cave Resort. So mo na siya guys, nice kaayo. Na timing pud guys nga kami ra gyud ang kuan din ha mga maliguay kami ra gyud ang naabot as in is kami ra gyud as in walay laing tawo so pura may nakapalag-iya og resort no hoy Kuya Juan. So na party na mong muni-muni og imot-imot din ha kay wala gyud disturbo guys kami ra gyud isa ra gyud ka table ang naka-rent. So, wala siya laing customer. Hoy, customer! So, mag-aesthetics ako dia, guys, no? Mag-imot-imot to the nth level. Hoy, pasensya na, guys. So, part 1 pa ni nga video, guys. Kay ang part 2, daghan pa kay ko, guys. No, gisulit jud na ako, todo-todo. Pila ka premiere sa YouTube akong kinahanglan ani. Hoy, Kuya Juan! So, that's all, guys. Thank you for watching sa video nga part 1. And then, napay kasunod, ani, guys. Kapoy lang yun kay edit, no? You know the one I'll never fall in love until I found her. I said I would never fall unless it's you. Your social media is not for your friends. Your social media is for you and your dreams and your self-expression. And it's meant I love romanticizing my life. You know, like that main character of a 2000s movie where I'm just a pretty girl thinking that the world is a nice place and everything always works out for me. I think it's some sort of coping mechanism for me because I have had the lowest self-esteem growing up. But being delusional and thinking that my life is a movie kind of does help. So maybe Delulu is. Take a break from worrying about what you can't control. Live a little.